Walay klase karong adlaw sa mga tunghaan sa ubang bahin sa Metro Manila tungod sa kusog nga pag-uwan nga dala ni bagyong Falcon. Aniya ang listahan sa mga probinsya ug universidad nga nagkansela sa ilang mga klase karong adlaw. Daghan sang mga daan karon sa Metro Manila ang nagpabiling gibahaan, labi na ang Espanya Boulevard sa Sampaloc, Manila ug ubang bahin sa Malabon tungod sa pag-uwan nga dala sa bagyo. Ang bagyong Falcon nisulod sa Philippine Area of Responsibility kagabi matud sa Pag-asa. Sa latest weather bulletin sa Pag-asa, matud sa ahensya nga alas 10 sa buntag kaganina, ang bagyong Falcon nasigpatan sa 1,250 kilometers east sa Calayan, Cagayan ug paingon kini sa west-northwest nga direksyon sa gikusgong 20 kilometers per hour. Sigon sa Pag-asa nga gikatakdang mulata si Falcon sa east-northeast sa Itbayat, Batanes ugma sa buntag. Ug ginig Biyernes sa buntag gilaumang mugawas kini sa Philippine Area of Responsibility. Ning pagbalita, walay giisa nga public storm warning signal ang Pag-asa.